Para ako yung maputbulon niya. Den. Bapak dagi daw ka. Dagi. Dagi daw. Si birthday ba na siya kay mga nakabalo. uwagan mo ang nabidyoan ni. Surya. Patay. Nana si Bay. Patay, buhak. Ang iyang lagay. Lagay! Ay, chut. At yung lagay. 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 Ay, mauna din siya. Yung sa Indonesia. Indonesia. O manang ko ni Albert guys, kakape. For today's video guys is Sabado, araw ng harvest of coffee. Ang harvest ng coffee guys, kahapon guys, nangabasa ng ulan guys, kanang dito may sa buntod guys ng guna may guys, nakutan naapsan may ulan guys. Unya nangabasa jud ni guys. So ngayon pagpupo guys ha, kanang hinay-hinayan siya guys. Kaya para dili mapupuan tanan guys. So you put here, there. Put the boat. Put the bone. Yung ano kaya hinugang mong kape diri guys. Yan na jud guys. First ginang. Kaya ako yung ma-football man. Mo siya sama ka sa bitod ko guys. Ho, insa man jud? Aman. Katimor na siya, katimor. Katimor na tiyamo nang i-harvest. Ah. Gano. Oh, mabasa ka kain dahil lami. Dibenelen. So, Basta gagmay nga katimor, wanay lami. Oh, katong dagko. so this ang mga trabahoan guys, hapin ka di ka sis farm. Taga Sabado doon ang mga harvest din guys. Ang function hall, pero dito sa yung rest house. Monday to Wednesday jud mo dito mga harvest guys. Pagka-Webes guys, to Friday guys, mangguna po ni guys yan. Ay pagka Sabado guys, mag-sweldo din harvest po din guys. So, manang life din guys, no? So, kapoy man pero enjoy. Chari. Kapoy man pero buloy. Mana si Insik. Mana si Insik nga gwapo. Guapa. Taga Korean. Anya saya, kamsamida, waka-waka. Saya. Mga batig na wag. Kamsayo na. Amo ni si Kitty, Meow Meow, taga Vietnam. Kapon ka. Gigi kapon ka. Ay, sa kuan na sa Hikapon ka. China, kanang kapon ka. Punang Thailand. Nakahikapon ka. Hikapon lang imo. Muna ang mga reject. Muna ang reject guys. So muna ang mga goods. Mga goods. God. O muna siya si Kitty nga. Kana ibitang feeling niya nga. Gutom siya. So muna ang kanon din guys. No. Dili siya pwede. Dili pwede sa mga guys nga. Madalalag snack guys kay mamatay din yung potball ka guys. So amo sa yung paspasan guys para maman mag guys o tati panahana guys o Pangalan ni guys. happy to me mahuman guys. So mo-move on na pod mi sa pikas nga Lenya. Nabalay pikas nga rin niya. Pikas na kite. Lain na ni mo guys. Sige kag video may rag mauwawan. Alibangon kay ko guys. I believe nga mamukbong ni Te. I believe I can fly. I believe I can fly. Get up, butterfly. Ada mo sakit to akong video dili ka makita sa showtime. Zoom na yung film. It's okay. I I miss you. Hi, what up, people? Mini miss you. ay marang people na buhay.
Nahulog emong misyo. Bata dito misyo. Humana na niyang ibang andi ha. Humana. Ganun niya na po ito. Wala sikat na rin niya. Reen. Muna yung mga marites sa kapila mo guys. Si Juan. Happy. Ba't ato? Sabi ko, ano pre, bulong nag-video ko sa mga marites. Wow. Sige, yawa, anima. Pang ako ba pang YouTube, ano lang, sikat mo sa YouTube. Palag ako dili. Dito ba't ato? Palabas ko cellphone ba't na. Ito sa ubos pa. Yawa. 5,000 na to ba? Hindi mo kong gidapi. Barangay daw niya. Basta yun ka. Sige, sige. Sana manggod na kaya nag-video ko ba? Din ako din i-post Facebook. Ano na makakita eh. Iya. Pero pwede mo inay nga naramid ko na. Okay lang manggod na. Kaya wala manggod taga niya nakakalo sa akong YouTube. Follow. Wala sa kabalong ng YouTube ko dai. Like me. Na wala ka ga-follow daw. Wala di in is following your YouTube. Sa YouTube. Malagyan lagi. Hindi ko magsaad. Nakakatapusan na ni mo dai. Katapusan. Muna si Juan mangutang siya kwarta sa akong amiga. Wala na siya kwarta guys. Kasi nagpot na siya bugas guys na. Wala siya kanon guys. Nagwapapit na siya ng tihamis guys. Ping. Muna yung utangan og kwarta guys. Muna sa in guys. Muna siya guys. Nag-zoom na din yung piste. Okay, mag-cut sa ami guys. Kaya mag-harvest sa ami guys. Tuwad jud kiti. Guys, naubungkot ang marites guys. Kaya na rin mga putyukan guys. So, ano putyukan mo siya guys. Parang gulupulukan. Gulupul siya guys. So, nabalakan ang tanan Wala na nyo, Dere? Kwarta po. 100,000. Yaya ni oy.